maghisgot kita karong gabi una sa atoang kagawasan o sa atoang pagkaulipon. Gitagna na daan sa atoang balaang kasulatan o atoa kining mabasa sa panultihon Kapitulo 22, versikulo 7, ang manggialamon niingon, ang mga pobre himuong ulipon sa dato, ug ang palautang himuong ulipon sa iyahang nautangan. Ato kining i-relate sa politikanhon ug ekonomikanhon karon nga kahimtang sa nasod nga Pilipinas, atong hisgutan ang atoang pagkagawasnon ug ang atoang pagkaulipon. Karong adlaw Abril 9, atong gihandom ang nahitabo ni atong Abril 9, 1942, di na ilog sa mga Hapon ang Bataan. Ang Bataan mahinungdanon mga kasama nga base sa mga Amerikanong sundao, ug sa dihang na ilog ang Bataan, mao na kadto ang sinugdanan nga giyak-an sa mga Hapon ang Pilipinas ug nagmugna sila dinhi og Japanese Republic. Pero ato ang lakbitan og balik ang tipik lang sa ato ang kasasayan. Sa mga historians, sawa pa ang mga katsila nga niabot dinhi sa Pilipinas panahon pa sa Song Dynasty niadtong 960 AD ngadto sa 1279 AD nga niabot ang mga insect sa Pilipinas aron sa pagnegosyo. Apan wa sila maka lahutay og sod sa dakong teritoryo sa mama, gumikan sa kabalaka nga pang-ihawon sila sa mga lumad diri sa Pilipinas. Sa kanta pa ni Yuyoy Villame niadtong Marso 16, 1521 nga si Fernando Magallanes niabot dinhi sa Pilipinas. Apan wa nagmadaogon si Magellan pag sakop sa Pilipinas kay uli siya ngadto sa Espanya, putol na ang 1521. Nagsugod nga nahimong ulipon ang katawhan sa Pilipinas pag-abot na sa usa ka Spaniard nga conqueror nga nituman sa sugo sa Espanya pagsakop sa mga yuta nga kaya nila sakupon. Pinaagi na ni Miguel Lopez de Legazpi niadtong 1565. Diin sa dihang nagdumili ang mga lumad sa gusto ni Miguel Lopez de Legazpi nga musod ang mga katsila dinhi sa Cebu City, gigira ni Miguel Lopez de Legazpi ang mga lumad og dakong gubat na hitabo makasama diri sa Cebu City. 1565. From 1565, diin ang unang gobernador sa Pilipinas mao si Miguel Lopez de Legazpi ug ang unang settlement sa Espanya sa Pilipinas mao ang Cebu City. Sobra sa 300 katuig nga giulipon sa mga katsila ang mga Pilipino. Example kana makasama sa politikanhon nga pag-ulipon sa katawhan. Suma pa sa mga political tourist, daghang mga pamaagi aron himuong ulipon sa nasod ang katawhan sa ubang lugar. Number 1, himuong ulipon pinaagi sa politika. Ikaduha, himuong ulipon pinaagi sa ekonomiya. Ang nahitabo nga gihimo kitang ulipon sa mga katsila sa sobra sa 300 katuig, example kadto nga gihimo kitang ulipon sa Espanya pinaagi sa politika. Kani kam-ina ang gobyerno sa Espanya ni impose nagkagulingon nilang pamalao diri sa Pilipinas
o gikontrol ang mga tao sa atuang nasod. Ikaduha nga pamaagi sa pag-ulipon sa katawhan mao ang ekonomiya. Sa gikaingon na sa Biblia sa Panultihon 22 bersikulo 7, ang tao nga palautang maulipon sa tao nga iyang giutangan. Doon ay mga panahon nga sa ato ang kinabuhi, makompromiso kita tungod sa dakong utang nga na pinding o gwa pa na bayri. Doon ay mga nasod nga nakompromiso sa mga dagkong nasod nga ilahang nautangan. Ang Pilipinas usa sa example nga nalumos na og mayo sa utang. Atong balikan ang tipik sa history sa kaulipnan sa Pilipinas. Kay giulipon kita sa Espanya, pinaagi sa politikanhon nga kaulipnan, diin kontrolado sa Espanya ang mga Pilipino, ubos sa balaod silahang gobyerno, sa dihang naka-interest ang Amerika sa Pilipinas. Nabalhibuan ang Espanya nga basin og girahon sila sa Amerika hinungdan nga niadtong Disyembre 10, 1898, gibaligya sa Espanya ang Pilipinas ngadto sa Amerika sa kantidad nga $20 million. Gikan sa 1898, naulipon sa mga Amerikano ang Pilipinas. O sa diha nga ang ato ang mga leader, mga manggialamon, nagpakabana alang sa kagawasan sa mga Pilipino nilabi ngadto sa Amerika nga mohimo ang Pilipinas og kinaugalingon nga panggobyerno dinhi sa Pilipinas, ni sugot ang Amerika og butang dinhi sa Pilipinas ang gitawag og Commonwealth Republic niadtong 1935, diin ang labing unang napili nga presidente sa Pilipinas sa Commonwealth Republic mao si Manuel Quezon. Sa dihang ni Ulbo ang ikaduhang gubat sa kalibutan niadtong tuig 1941 ug apil sa apektado sa mao nga gubat mao ang Pilipinas, permirong grabing binakbakay na pildi ang Amerika ug ang mga Pilipino sa gubat batok sa mga Hapon. Karong adlaw makasasayanon nga adlaw, Abril 9, 1942, sa dihang na ilog sa mga Hapon ang Bataan. Napugos og surrender ang mga Amerikanong sundao ug ang mga gerilyang Pilipino. Gipamartsa sila pipila ka kilometros hangtod nga ang uban wa nakasurvive nangamatay diha pa lang sa daan nga ilahang gibaktasan. Og gikan sa 1942, tulota ka tuig nga giulipon sa mga Hapon. Nagbutang ang mga Hapon og ilahang kaugulingong panggobyerno dinhi sa Pilipinas ubos sa gitawag og Japanese Republic. Gitudlo sa mga Hapon nga acting president, actually puppet president, kay dili makabuot og siya ra nag-agad pirmi og unsay order sa Japan. Ang kanhi Chief Justice nga gitudlo ni kanhi Presidente Manuel Quezon si Jose Laurel. Pagka 1945, dinha na nagmadaugon ang gubat sa Amerika sa Pilipinas batok sa Japan. Tungod kay gitinuod ni Douglas MacArthur ang iyang saad sa mga Pilipino, I shall return. Og niadtong Oktubre 20, 1944, nibalik si MacArthur sa Pilipinas.
ang mga trupa niya sa mga Amerikanong sundao nakigira og balik sa mga Hapon og niadtong September 2, 1945 na kuha og balik sa Amerika ang Pilipinas gikan sa Japan. Pagka Hulyo 4, 1946, gihatagan kita sa Amerika og independensya isip nasod. Hulyo 4, 1946, ningon ang Amerika, Pilipinas, usa na kamo kanasod, independente na kamo, mabuhay ang Pilipinas, gawas mo na ang mga Pilipino, na mo'y kaugalingon nga panggobyerno, good luck ninyo, Pilipinas. July 4, 1946, nga tuang natilawan ang gihatag nga independence gikan sa Amerika. From July 4, 1946, ang Amerika padayon gihapong nagmonitor sa Pilipinas isip ilahang higala og lain makasama na sab nga presidente ang ato ang gipili og human ni Jose Laurel, si Manuel Rojas ang ato ang nahimong presidente. Ika-16 na nga presidente si Rodrigo Duterte. Karong panahon na ang Pilipinas padayong nahulga sa iyahang kagawasan nga nakahatag og epekto og kadaot nato nga mga Pilipino. Number 1, nahulga kita sa ato ang politikanhon nga kagawasan. Ikaduha, naulipon kita sa ato ang ekonomikanhon nga panginahanglan. Nga naman, kay karong panahon na, ang Pilipinas na lumos og maayo sa utang, og matod pa sa Bureau of Treasury, ang utang karon sa Pilipinas as of February 2021 nilapas na sa 10 trillion pesos. Nga bisan ka ng imuhang apo sa tuhod nga wa panataw, naglukdo na daan og utang, utangan na daan ngadto sa mga nasod nga giutangan sa Pilipinas. Karon sa politikanhon nga kagawasan, natural ang Amerika mo apil-apil kana tungod kay original kana nga kaalyado ang Amerika sa Pilipinas, ug ang Amerika maoy gibaligyaan sa Espanya sa Pilipinas, gipanag-iya na daan sa Amerika ang Pilipinas. Ang bintaha na lang kay gihatagan ta og chance sa Amerika nga magkinaugalingon. Apan karon unsao man nato pag kinaugalingon nga daghan nato ang gustong mo abroad ngadto sa Amerika kaysa Pilipinas, ug ang mga negosyo sa insik ang atuang saligan perting tihikang mohatag og sweldo, wa pay saktong mga benepisyo ang uban nga mga kompanya sa mga insik ngadto sila ha negosyo. The best example ana artas mga call center company. Usually kasagaran sa mga call center pag sudres Pilipinas gipanag-iya sa mga dagko nga firms sa US, hinungdan nga ato ang mga call center agents dagko kayog sweldo. Tag 15,000 nga to 30,000 labaw pa na. Pero ang uban pod nga mga insik nihimo sa ilahang kaugalingon nga mga BPO industries, nahibuong na lang ang uban nga mga call center agents. Ang iyahang kauban nga call center agent sa pikas nga BPO industry nagsweldo og 30,000. Siya sa BPO industry nga iyang gitrabahuan nagsweldo siya og 8,000. Usa man ay kalainan? Ang kalainan kay kadtong BPO industry nga gitrabahuan sa iyang kauban ana nag-iya usa ka US firm.
dollar ang kwintada sa sweldo, gi-convert nga to sa piso. Ang usa nga nagtrabaho sa usa ka BPO industry, insect mo na nag-iya, dihi kaya mo hatag og sweldo. Now, padayon naghulga sa kagawasan sa Pilipinas ang China. Kagahapon, barko sa Pilipinas, nga doon sakay nga mga crew sa usa ka media outlet, gilutos sa barko sa China, dinha sa West Philippine Sea. Ato kanang teritoryo, nganong pareglahan man ta sa barko sa China nga ato man kanang teritoryo. Taliwa sa mga protesta nga gihimo na sa Pilipinas, wa pa gyud gihapon giatras sa China ang ilahang nga barko. Og dili makuha ka ng mga barkuha dinha sa Julian Felipe Reef, kanang mao nga reef mapanag-iya na hangtod sa hangtod sa China. Ang Amerika ni padayag na og suporta sa Pilipinas. Nga andam silang mutabang sa Pilipinas, panahon nga ibuli-buli sa China, panahon nga hudlat-hudlaton sa China, panahon nga muhimo na ang China og mga pagpang-atake sa ato ang panggobyerno nga nakaapekto sa ato ang soberenya dinhi sa Pilipinas. Pero ang problema lang ron, di naman ta angay maglalis ana, kay si Presidente Rodrigo Duterte, sup-sup kayo ngadto sa China. O gani matod pas iyahang komedya, pwede gani nga ang Pilipinas himuon ang probinsya sa China. Pero ningon ang Malacañang, joker mangyud ang atuang presidente. Usahay maglibog ang mga Pilipino asa kahay sakto ug asa joke. Ang uban niingon asa man ta paingon ani. Sa politikanhon ug ekonomikanhon nga kagawasan, padayon man kitang giulipon. Ang Amerika nagmonitor kanunay og unsay kahimtang sa politika sa Pilipinas. Samtang ang China mao'y nautangan ron sa Pilipinas og $300 million sa pagpalit og bakuna bato COVID-19. Duha ka matang sa kaulipnan ang ni habol karon sa matag Pilipino. Ang politikanhon nga pagkaulipon ug ang ekonomikanhon nga pagkaulipon. Pero kung ulipon naman lang ang atuang kapalaran, mas maayo makapili kita og maayong amo. Kay dili man tanan nato mahimong agalon, dili pod tanan nato mahimong ulipon. Dunay leader, dunay follower. Og ang destiny sa Pilipinas ulipon man, at least maulipon kita sa nasod nga magkamaong mupangga sa Pilipinas ug magkamaong mutanaw ug unsay panginahanglan nato nga mga Pilipino. So ato aning ihatag ninyo pulso sa katilingban para ninyo kinsa man nga nasod ang labing angayan nga mosakop sa Pilipinas, ang Amerika o ang China.